DXDC RadyoMaN Report. Giklaro sa aktres ka si Dimples Romana nga dili tinuod nga buwag na ang higalang si Angel Locsin sa Bana Niining nga si Arce. Ulahing post ni Angel mao ang biyahe pa nila sa iyang bana sa Spain ni adtong Agosto 2022 hinungdan sa pagula sa isyong buwag na ang duruha. Matod ni Dimples nga kita sila sa higalang aktres og nga Angel is very happy with her married life ug katimado kini sa iyang bana. Dugang pa niya nga dili igong basihan nga visible or active sa social media ang mag-asawa aron makaingon kita nga lig-on ang relasyon nila and vice versa. Gani, mas makaayo pa kuno sa matag usa kanato when we pause a little bit and know that not everything on social media can be helpful. Sama na lang sa estado karon nila Angel og Neil. Sa karon may pagpanghinaot ni Dimples nga mobalik na sa showbiz si Angel Locsin og makatrabaho kini sa usa ka proyekto. So mga kasama, dili ta magpalabi sa social media og di natuhusgahan ang usa ka relasyon base lang sa atong makitang post. Alang sa DXDC Entertainment News, RadyoMaN, Juna, Sombito, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.